Naghanap butong diri bay. Ay, murag wala tag iya diri ron bay. Adin, kay kabulok ko si Manong. Sa katigwa nga to, kaya na to. Oh no! Sige, makatitas ko diri. Sige, makatitas ko diri bay. Wala kong tigwa nga to. Wati mo tigwa nga. Kanito ka mo mag-hiring-hiring sa iyang kalubinan. Saan ka to bay? Wagi tao bay. Kani, tayo mo wagi tao. Tiga puwas yang butong diri bay. Video ko tanto si kay ba? Nawat si bay. Hala, na nangawat og butong dito bay. Hala, isahan ako ni ron ko ana kawatanan ni ron. Ano nangawat og butong mo? Sa kamura ra pagtag iya din oh. Oh no! Oh, naghukas pa. Ako ito. Ngawat dulu. Aw. Hoy! Ano ngawat ka butong ya? Oh no! Ikaw ni tiguan ning lubi na mo diri ay. Kol pasaluwa ko kol. Ay saka na. Saka. Parayon. Nakay ko butong. Nakay ko butong ha. Saka. Imo ni diri kol? Aw ako ana, ako tagi ana. Oh no! Oh, talagi ko kay uhaw kay ko. Pagdali. Saka na. Saka na ba kay uhaw ko. Tatagtagan ko butong. Oh sige kol. Taga ko dali. Imo bitaw mo kang kol? Oh, ako ana. Oh no! Ay sikaw si pangawat diri ay. Pagdali ha. Ikaw na si pangawat diri ba? Okto ni kol? Pag talak niya, pan kung inom ko. Oh. Dali ah. Kaya ni. Iya kol. Pagdali. Dala ko lang. Oh, pagdali. Dala ka po kol. Oh, pagdali. Daw na naga. Ikaw rin si pangawat ang butong na ako diri ha. Sige ko lang wala ko gituyo kol. Paantog lang mga wala ning lubi na ako diri kay ikaw rin si pangawat. Wa di na ko Buka, buka. Buka nang kwal, kami nang tubig. Bulong kol. Oh, buka. Kang ina ikaw masige di pang ngawat ning butok na ako diri. Pasilo adi ko kol. Wa di na ko kol. Abi na domingo karon kol nga. Wala na kol. Unsa man ning mawala ni kong lubi diri? Labong ka kol. Ikaw si pangawat ning lubi diri ha, mga wala ni kong lubi. Pagdali kami inom ko. Oh, niya bang sabaw oh. Sorry kol, pabaan ko kol. Saan bao ni mga wala ni itong kwan diri. Kung lubi diri kay imo day pagkawaton. Dapat ako una mo inom kol. Dati man lami aning anong imo ang ipangkuan ang lubi diri? Ito mo kol nga kanang dili ka mo abot kol. Nga kuha na binapuna ko. Ikaw si pangawa ng lubi diri ako diri day. Dilo adi ko kol. Kaon na kol. Unsa naman nga oh, wala mga bunga ni kong lubi diri. Baga ka gagna kol. Ikaw naman sige pangawat ay. Ako nangawat to kung ikaw ang inom. Ikaw tagiya di dapat una pagka kol ako dapat ako una magpainom kol. Wala duro pa din kol. Ikaw si pangawat ni kong lubi diri ha. Wala kol. Buka na buka. Tumukang ko. Wala kol. Pagdali. Imo kutsara. Ikaw si pangawat aning mga buangan ni. Ay, mo ko tara kol. Ayo kol, ayo. Ano kol? Matangbaw ka kol. Pagdali. Tunla kol. Pangawat aning lubi nako. Nga. Saan mo nang Lami kol, binili ko kol. buka. Binili ko sa baw ko la. Tapos na ba sa takol? Para buka. Layo kol. Takin to ng kol. Dali ah. Kol. Ikaw si pangawat aning butong nako diri mo ano nga walang wa ko makupras kay nasige kag pangawat aning kuan. Abi na. Lami na ko kol. Binili ko kol. Saka. Bagsa ka kay. Kulang. Mingawa oy. Sure di ko sa kong area di ay bay. Ako tong kumustahon to akong mga lubi o akong mga prutas dito ah. Ito sa tong suruyo ng kadali bi. Tao na ba mga lubi bay? Naunsa naman yung mga lubi bay? Hala, nay nangawat bay. Tago ko dali. Kinsa ba si pangawat sa akong lubi bay? Taga-asa man yung mga tawhanan ni. Pagkakaroon lang mo kay
Duulon tagid mo ron. Panumpagon tagid mo. Tanawa ron. Maglagot ko sa inyo. Wala na ko'y gikupras ba? Litsi mo. Kuha na po dito kay ihong ko. Ikaw ra kol. Oh, no. Tingay ko mo gigil mo kita tubig kol. Tiuhawan ako kol. Kaya na saka na ba kay mga unta pag gani? Saka na ba? Ikaw na kol. Ikaw tagiyan ako, di ka saka kol. Dave, ikaw magsaka ya ikaw kuan ka. Ikaw nung nangawat din sa kong lubi niya, ikaw nung di mo saka. Imo ko, wala na pulis kol. Imo na po padako putok na. Dili lagi. Basta saka na. Pagdali kay giuha pa ko kayo. Pagdali na. Sige na po kung kainom, di na po kung kakaon na kol. Kainom na ka. Dili kay mga unta. Pagdali. Pagsuro ko lang. Oh, Sili ko saka lang. rin. Oh, saka na kay. Kay Kung mga mortilas kol. Saka na, saka. Ani pero kay klaro. saka na ha. Pagdali. Kaya ako sa noon. Pagdali ha. Sige kol. Saka. Isuda ba ya ka kol? Saka na pagdali. Tinugaya. Pagdali. Kaya uhaw pa kayo. Pagdali. Pagdali. Itsa. Pero tinugaya ha. Sige kol. Pagdali, itsa. Okay. Oy, Re. Unsa ba na? Ay. Akong ipasaka ba kay? Uhaw kayo. Kisa man ka day. Bakit niya dire? Patay. Kol ang ka kol ikaw tagian ni kol. Nog. Kayo mo ko. Ningon ba gud sa boss na sino tagian ni boss? Kayo mo ko tagiya. Nga, nog. Nga. Ha? Ningon man sa gud sa ko nga sino tagian ni kol. Ako din kuha ko man ka bukol. Iyang juro taginom kaon kay insa nga. Sino tagian niya pagkahuman day. Kamoy. Dili mo kung bisa sa auto kol kay iho na sa kol. Oh, nagtabon-tabon mo kasi mong naong. Wala mo kumingon nga. Ako tagiya ni, wa ko mag-ingon nga. Ingon ra ka. Ay kasugo ko lang. Gipa ko taka. Ikaw nangawat dire niya. Ikaw ra kong nikaon sa imo ang gikuha. Bantog ra nga Sala wala na ko na di ay. Kuprason kay gihurot na dahil ninyong Diyan butong. kol. Siya tatingon kol nga. Buot mo ah. Saka dito kay ako ang lobi. Para anak pa kanay sa kol. Nawan ni kol murtilas bakakon daga kol. Bakakon man daga kol. Niingon mo dito ako anong lubi nga. Nikaon ra mo ko sa imong gikuha. Tigbason daga kol. Taka na ka. Wala pong kumingon nga. Sa ikaw, unsa may kunin mo? Anong Siya man ni saka. Dili man ako. Siya man ni saka. Sugo man ko niya kol. nya ug paano day ka? Mutuman ni ka dayon. Dili man ko kol kay ingon man ko sa nga sa tagiya kol mo. Bagi nung pagsaka na ko ganiha kol. Mga abusado na kay mo ba? Nakahurot na mo diri mga lubi. Oh, tarawan na akong lubi. Wala na rin bunga oh. Oh. Mawala siya. Panaman sa kawatan no. Panaman sa kawatan no. Oh. Asa man ka? Dili ako. Asa diri ra ka. Diri. Lingkod mo, lingkod. Pasiluwa ko kol. Kawatan mo kang buanga ka. Ikaw man nag-ingon sugo-sugo sa kuha dito nga imo ko pasakaon sa lobi. Oh, lingkod pa kayo niyo. Oh. Ikaw man si pangawat niya. Kol mo inom ka kol, abrihan ta ka kol. Buka kay mo na ba tilawan. Buka kay mukaon ko. Ya kol, kiat mo nawong mo kol. Imo ginahagi pasaka disaka ko kol, imo ra mo gihurot og inom og kaon kol. Kumana ni ato taog purok. Ayo kol maluoy pud ka mo kol. Siya mo kol ingon gugkol nga. Purok na mo. Iya ha mo gudi kol. Inyo nang gihurot na akong lubi. Trawa ka ko ani mo. Ikaw mo kasi pangawat man niya. Ako dai mo ikuan. Ikaw man si pangawat niya. Ano be? Ako inom be. Mga abusado kayo mo. Amina. Bay na pug kol. Ganyan kol ang duha si rin inom kol kaon ya karon. Wala ko kainom. Ikaw ra nag-inom. Ikaw ra nag-inom dia. Wa ko kainom. Pakalam ka imo Kol binli ko kol. Binli ko kol. Minom ka? Oh. Oh, salayo. Sala. Oh. Binli ko ha. Binli ko. Wala naman ganin sa tubig ko lo. Oh, mga abusado kayo mo ha. Ops, asa man ka? Ay, Dili ra ko lingkod ko kuan. tutag barangay tutag ikaw. Oh, no. Bakakon ka. Ikaw ra ingon ikaw ra nangawat dia. Ikaw ra nangawat dia. Tara. Kol, ayo kol maluoy ka sa mga kol. Lapay sunda. Hoy! Siya magud ko lo. Kailan ka to? Wala kol. Nya usaw man to na to, dagan man to. Pasiluan ko kol. Nya unsa may angay na to moto na ni ron? Tagasa man ka? Kuan kol. Tagasa. Way luy-luy ni ako ah. Kay Maluoy ka kol. wala na koy gikupras. Di na ko maluoy. Rog tao. Pasiluan ko kol. Sino? Oh, no.
Yun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayan, salamat sa nakapanood itong video na to mga ka-idol. Ayan, ito pala yung mga kasama ko. Mark Jong! Ayan. Tatski! Ayan mga ka-idol, isang mabilis ang shoutout pala kay Braille Moto TV. Ayan, nasa screen mga ka-idol, supportaan natin. At saka si Mr. Pacboy TV mga ka-idol. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Sana supportahan niyo yung channel nyo. Ay, sigit ko lang mga ka-idol, yung Gariran Tabines. Ayan, pa-support na rin sa Gariran Vines. Ayan, mga kasama ko. Shoutout ko po si Kuan, si Smith Giselle, Joe Perake, shoutout sa Southern Plastic Team. Borho, salamat Borho. Pa-shoutout ni Melissa Junicio. Maraming salamat po. Ayan, that's kay. Shout out ko sa kay Mary Chris, I love you. At saka sa kay Gracie Mike Diggs. Ayan. At saka kay Julius Hinon. Hinon, thank you. Salamat Ayan. po. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe our channel and hit the notification bell para kayo ma-update sa lang kwentang video natin. Bye bye!